The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Philippians 4:6-7. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Psalm 37, verse 7. Rest in the Lord and wait patiently for Him. Do not fret because of him who prospers in his way, because of the man who brings wicked schemes to pass. Isaiah 30:21. Your ears shall hear a word behind you, saying, This is the way, walk in it, whenever you turn to the right hand, or whenever you turn to the left. Psalm 37:23. The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delights in his way. Psalm 55:22. Cast your burden on the Lord, and he shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. Before we start our Bible study today, we have to follow our standard operating procedure by examining ourselves. Kinahanglan nga susihon nato nga atong tagsa-tagsa kakalag sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan nga isugid ang tanan natong mga salang nahimo ning adlaw aron dili kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 nagkanayon. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, the issue you face is using your free will so you can make the most important decision in your life. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagkanayon sa in English, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. John 3:3 og 7. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Si Ginoong Jesucristo nagkanayon sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Busa sa hilom, magandam ta. Magampo ta, mahana mong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sa mga higayon, sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Bani kami karon, pinagis pagtudlo ka na mos bala ang Espiritu Santo. Tangtang ang mga babag nga sa mga nauna, aron kami makapunting lamang sa imong igatudlo ka na mo ning adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome once again. Nining atong
Pagpadayon sa pagtuon sa pulo sa Dios. Ang atong uluhan nga giduputan mao ang the dynamics of spiritual life, life beyond Gnosis. Now, padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. As a believer now, magtutuo ka naman kang Hesus Kristo. Pinagi sa imong paggamit niya ng imong kabubuton sa pagtuo kaniya nga imong manluluwas. So, you are now a believer. You see, as a believer now, when you have confidence in God, kini will make you constant, consistent, and stabilized. Now, of course, atong gisgutan last time o kagahapon, ang tulo ka ang sa espiritual ng pagtubo. Una, ang imo pagkabata. Ikaduha, ang imo pagkahingkod. O gani ikatulo, ang the topmost sa atong objective, mao ang pagkahamtong. So, baby, adolescent, and mature. Apan, atong giingon nimo kagahapon nga, bisag unsay imong panghita sa kinabuhi, ingon nga magtutuo kana mo imong full-time Christian service. Gibutang ka diha niya ng maong pangita nimo sa kinabuhi sa Dios. Ang Dios may nagabutang kanimo. So that is supposed to be your full-time Christian service. Kaya ang full-time Christian service, not necessarily nga ikaw na magatrabaho sa misyon o ingon nga pastor o evangelista, dili. Kanang imong pangita karon ng imong career o imong profession o imong niche in life. Mao na kana ang imong full-time Christian service. Ug ang matag magtutuo, gikinahanglan nga siya magkinabuhi na as unto the Lord, dili as unto man. Colossians 3:23. O dinhi kita mohunong kagahapon, we live one day at a time. O kita nagaagad lamang diha sa grasya sa Dios. A believer should so live his life in that way, and as if it is his last. Murag ingon nga mao na imong katapusang adlaw niya ng imong pagkabuhi. You see, God knows and sees us. Nakakita siya, nasayon siya absolutely what we think and do sa atong kinabuhi. Lucas 12:1 o 2. Now, can we afford to be losers in God's sight? Makaako ka ba? Nga ikaw mahimong pildiro diha sa pananaw sa Dios kanimo? Imani nga kita mo labay lang tanining kalimutan na once. Kas ano ta mo labay? Ug matud pa sa 1 Corinto 15:22, ang pulong sa Dios nagkanayon. For as in Adam all die, so in Christ all will be made alive. Now, dugang pagyud nini. Kita nga magtutuo kinahanglan pahinumduman nga kita mga espirituhanong mga salesmen nga nagdala og hingpit nga produkto. Nga ano maning hingpit nga produkto ang itong gidala. Tungod kay ang produkto nga itong gidala, ana ay warranty nga dayo na, eternal. O gawas pa, kini way bayad. You see? Anong may bayad? It is free tungod kay diha na'y may bayad nini sa hingpit. Someone has already paid it up in full. And that someone, kinsa man, mao sa Ginoong Jesucristo. Ug dugang pagyud niya na ang matag magtutuo usa ka misyonero. In fact, kitang mga magtutuo,
utangan sa kalibutan sa mayong balita sa kaluwasan. Yes, we believers owe the world the gospel. Na nasa Roma 14 ngadto sa 16. Diyan sa Roma 10:14 usap. Nagkanayon kining pangutan. How can they, kining mga dili magtotoo, how can they call on the one they have not believed in? And how can they believe in the one whom they have not heard of? Waman sila masayod kinsa kini. On how can they hear without someone preaching to them? How can they preach unless gipadala sila? They are sent. Romans 10:15 kana. No, si Apostol Pablo nagkanayon. Alaot ako kung dili ako magsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. 1 Corinthians 9:16 kana nagingon, woe is me if I preach not the gospel. Na ang pulong sa Diyos nagkanayon, diya sa Roma 10:15, how beautiful are the feet of those who bring good news. Nainomdong ka pa sa Roma 10:17, popular nga bersikulo. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Na, ang pagtuo, moabot lamang, pinagi sa atong pagdungog, ang pagdungog sa pulong sa Diyos. Now, by the way, there are some points that need to be emphasized to an unbeliever. Kinahanglan hatagan kinigibuaton ngadto sa dili magtotoo. Una, ang Dios dili buot nga naay malaglag. 2 Peter 3:9, God does not wish anyone to perish. Dili siya buot nga naay malaglag. Ikadua, God wills that all will be saved. 1 Timothy 2:4. Mo ni kabubuton sa Dios nga ang tanan unta maluwas. Ikatulo, nahimo kitang mga anak sa Dios pinagi sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Galatia 3:26. Ikaupat, ang Dios miluwas kanato tungod sa iyang kaluoy, dili sa atong mga mayong binuhatan. No. Titus 3:5. Nyay kalima, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo o ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. No, diha sa ikaunom ni ini, nagkanayon kini. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the gate is narrow and the way is hard that leads to life, and only few are entering it. Matthew 7:13. Na, labihas kalapad, kasayon, sa ganghaan nga magasangpot ngadto sa kalaglagan, og daghan ang nagasud niini. Apan ang ganghaan, labihang hagipot, ang dala ni agianan nini labihas kalisod, nga musangpot kini ngadto sa kinabuhi. Apan jutay raman ang nagasud niini. Ikapito, hatagan kita sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Juan 1:12. Siya nga, ikawalo, siya nga tinuuray gayong nangita kanako, at iya akong kaplagan. He who truly seeks me shall find me. Na si Jeremias 29:13. Ang ikasiyam, siya nga nagatuo sa anak, ana ay kinabuhi. Apan siya nga wala mo tuo sa anak, wala siya kinabuhi. Kundili, ang kapungod sa Dios magapabilin diha kaniya.
Juan 3:36. So, well, of course, ako naman ay sulti kanimo nga. Ako na po ning balikon. I have said this before and I will say it again. Ang imong pagtuo nga si Kristo namatay dito sa cross kana kasaysayan lamang. Gusto? Ang tanan hibaw mo namatay si Kristo dito sa cross. Apan kasaysayan lang na kung imo lang nahibawan. Apan kung imong tuuhan nga si Kristo namatay dito sa cross, alang kanimo. Ikaw mo'y pagkamatyan ni Kristo dito sa cross, mao ka na'y kaluwasan. Sabot? Now, kasarata mo, agin ining kalibutan na. We only pass this world once. We should so live as if it is our last. And also, kinahanglan nga kita magkinabuhi, we should so live in the light of eternity. Des 1 Corinto 15:22, ang pulong sa Diyos na kanayon, for as in Adam all die, so in Christ all will be made alive. So, encounter with Christ, either as Savior or Judge. Nara, nimo kapilian ka na. Magapili ka. Imong kanang atubangon si Kristo, either as Savior or maghukom. Kaya ang imo ra bang pagtagad, the attitude, ngadto kang Kristo, mo'y magadeterminar sa imong kaugmaon dito sa eternidad. Sabtagi na. Kay ang kaluwasan, balikon ako, ang kaluwasan, pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. It's faith alone, in Christ alone. God only needs a faith as small as a mustard seed. Moray gikinahanglan sa Dios. Pagtuo nga ingon sa kagamay sa usa ka liso sa mustasa, which later on can move mountains. Diya sa Juan 10:28, pulong sa Diyos na kanayon, and I give eternal life to them, and they shall never perish, and no one shall snatch them out of my hand. Diya sa Roma 8:38 nga to sa 40 na kanayon kini, for I am convinced that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Now, ingon nga bag-o nga magtotoo. Be reminded, painumdumi mong kaugalingon sa gisulti de 2 Corinto 5:17 nga nagkanayon kini, therefore, if any man is in Christ, he is a new creature. The old things are passed away. Behold, new things have come. Now, nasayod ka ba nga, doon nalay duha ka matang sa mga magtotoo nining kalibutan. Ang una nining matang, great believers who profit from their failures, whom we call unsa, winner believers, mga mananaog ng mga magtotoo. Ikaduha, ang matang sa mga magtotoo, believers who are buried from their failures. Gilubong sila sa ilang mga kapakyasan. Gitawag nato kini sila og mga pildiro nga mga magtotoo. Now, ang mga mananaog ng mga magtotoo, wala na sila ipaglantaw pa dito sa ilang lagian. No? They never look back to their past failures. Kinsa may himplo nini, si David, si Abraham, si Joseph.
Kaya binimo, ang Diyos hingpit. Gusto? Ang iyang plano hingpit. Ang iyang gipadayag nga kabubuton mao nga His declared will is that all should know ang tanan unta masayod unsa ang iyang plano alang kanila. Labi na alang kanimo nga nagdungog ni ining atong paghisgot, pagtuon ni ini. Especially you. Now, tingali mong utana ka, in what way? Tubag? Pinagis pagtuon sa pulong sa Diyos. But why studying God's Word? Nga naman. Nga naman yun. Ang pagtuon mas pulong sa Diyos. Tubag? Tungod kay iyang hingpit nga plano alang kanimo, anhara nimo makaplagi o makatuni. Diyas pulong sa Diyos. Mao na hinungdan. So, how will you know? How will you know His perfect plan for you if you do not study His Word? Sabi ni mo, if man does not know God's will, tungod kay mo ingon siya tingalig, no, I don't care. Nan, ang Diyos, dili mga, is never frustrated. Di man niya? God is never frustrated. Kung mo ingon ka, I don't know God. I don't know God's will. Kaya ako, huwag bali na ako na. In fact, ang Diyos may maya gihapon because He is just performing His essence. Nagatuman lang siya, nag-function lang siya sa iya, kinaiya. Now, di man nga anang hanato mo magtotoo ang atong bayan ni mo sa Ginoong Kristo. He is every believer's hero. Migamit si Ginoong Kristo sa sama gihapong doktrina nga gihatag sa Dios kanato. So, God wants you to be a hero. Manay kabubuton sa Dios nga ikaw mahimong bayani. Sa wa pagyug ka mahimugso ning kalibutan long before ang Dios got everything ready for you. Gandam na niya. He put every events, every person in place. Ang Diyos nagasangkap sa tanan nga mga kamatuoran diya sa Biblia nga gikinahanglan nimo and makes it easy for you to get doctrine. Ang tanan in God's plan for you, hingpit ang tanang giplano sa Dios sa imong kinabuhi. Dili siya makalimot bisag unsa. He cannot forget anything. Di mga di siya masayop bisan kanusa. Wala ba matuog ang Dios tungod kay nga naman wa matuog siya kay wa siya magkinahanglan katuog. He is wide awake all the time. Sabot ka, ang Dios hingpit. Unsa may mong pagsabot og hingpit, wa nay kuwang, wa nay sobra, hingpit. Now, so karon, ngutana ko nimo, buot ka bang mahimong bayani? I guess you do. O makaako ka ba to miss a single thing God has for you? Well, naramas mo pang pili ba? It's a matter of choice. So use your volition. Nalaing pangutan na ako nimo. How well do you know the God of the Bible? Unsa naman imong pagka ila kinsa o unsa ang Dios diya sa Biblia? Kay kini kong pangutanaha, it's an all-important question tungod kay the better we know God, the better we will know ourselves. Besides, we will also experience great joy and grow up spiritually. Mao magara ang plano sa Diyos sa itong kinabuhi. To see God's holiness is to see our own sinfulness. To see His goodness, ang pagkamaayo sa Diyos, is to know the wonder of His grace.
and the depth of His love for us. Unsa ka lawma ug kamabulukon sa iyang grasya. To see His majesty is to give Him the honor and praise of which He is worthy. Samtang yun na. So the question then is, nakaila ka ba sa Diyos? Do you know Him better than you did a year ago? Now, kung ikaw sa ka magtotoo ni Kristo, ang imong tubag should be yes. The way to know God better is pinagi sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos sa imong kinabuhi. Samtang ikaw magatuon, pinagi sa imong pagsunod sa mga Bible study ministries, sama nining atong Bible study through the YouTube, with a desire to obey Him, then ikaw magkatubo. Mutubo ang imong kalag. Now, on the other hand, if you don't know God, ang una nimong lakang imong buhaton you should make is to establish a right relationship with Him. Sa tukma nga relasyon ngadto kaniya. And you do that by turning in faith to Jesus Christ as your Savior. The facts are clear. Kaya kitang tanan mga makasasala. Sumala sa Roma 3:23 nga nagkanayog, ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Diyos. Ang atong sala, mo ay nagapugong ka na to. Ang atong maangkon ang tukma yung relasyon nga to sa Diyos. Gipugna na. Tungkol sa atong sala. Huwag yun tayo mahimos tong kaugalingon to do anything about it. Ephesians 2:8 and 9. Di man nga kaluwasan, gasa kini, nga nagagikan sa Diyos pinagi kang Kristo. Miyan siya din yung kalimutan na yung gamayng planeta to die on the cross. O pagbayad sa silot sa atong mga kasalanan. Ug ang atong responsibilidad mao ang pagsalig ngadto kaniya. So receive Him. Receive the Lord Jesus Christ as your Savior right at this instant. Kung buot kang maluwas. Now, kung buhato nimo ka na, then you will have taken the first and most important step sa imong pag-ila kinsa ug unsa ang Dios. Now, ato ni ipadayon ugma din ita mohonong ayong sipyat sa sumpay niini. Karon imo gyung mapupo ang tanan nga gikinahanglan latong masayran bahin sa atong kalawasan ug unsaon nato pag kinabuhi ining dynamic life, spiritual life. So ato ipadayon kini atong pagtuki, paghisgot bahin ini atong uluhan, the dynamics of the spiritual life, life beyond Gnosis. Magampo ta. Amahan among langit nun, nagpasalamat kami kanimo na ini higayon na sa among pagpagkabitay kanimog sa among mga pulong. Salamat ni among Bible study, pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry, panalangini kining maong ministry, gamita lamang kini alang sa pagpalapad sa o pagtudlo aron malig-on ang pagsalig sa among isig ka magtotoo. Paglig-on sa simbahan nga kami paubos lamang sa imong mando o sa imong otoridad. Salamat ning tanan nada kami pagbalik ugma dinhi. Kining tanan among gipasalamatan ug among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.